Good news alang sa mga fans ni Lolong. Ang maong serye nakakuha og double-digit ratings matag gabii ug ibanabanang moabot sa 13 milyones ka mga viewers ang nakatutok sa mga TV sets aron sundan ang mga panghitabo kang Lolong. Nunot niini ang Lolong mo'y giilang most watched TV show in the Philippines karong tuiga. Base sa Nielsen Philippines data gikan Enero 1 hangtod Agosto 14, ang biggest adventure serye sa GMA Network naka-record og combined average people rating nga 15.6%. Sukad kini nag-ere ni atong Hulyo. Dili na mabangbang ang mga viewers sa pagsunod sa action-packed series nga daghan og mga pagtulunan. Kini gibidahan ni kapuso action drama prince Ruru Madrid. Og karong gabii, mahinumduman ni Armando kung asa sila unang nagkita ni Narsing. Samtang atimanon ni Karina si Martin kinsa naglibog sa iyang tinud-anay nga pagkatao. Hadlokon usab ni Donna si Lolong og pugsod nga mamili tali sa iyang tiyo Ninong og tiya Ninang. Mga kapuso, nunti ang istorya ni Lolong matagabii sa GMA Telebabad human sa 24 oras o sa alas 9:40 sa gabii sa GTV.